Karon, atong pamalandungan ang mga misteryo sa himaya. Apan sa dili pa nato sugdan ang pagrosaryo, tuguti nga akong tubagon ang mga pangutana. Una, Sister, nganong kinahanglan pa man nga ipaagi ni Maria ang atong mga pag-ampo? Dili na ba diay pwede nga idiretso na lang sa Ginoo? Ikaduha, nganong mo gamit pa man og rosaryuhan? Kanang pag-ampo nga pabalik-balik, pagbalik-balik, di ba boring? Una, nganong ipaagi pa kay Maria? Atong hinumduman nga ang atong Manunubos niabot kanato pinaagi ni Maria. Si Maria ang taytayan, ang mediator. Pinaagi kang Maria, si Jesus nahimong tao, ang ikaduhang persona sa Santa Trinidad. Dili ba usab pwede nga pinaagi kang Maria mga liupo kita sa Ginoo, nga pinaagi kang Maria iya kitang dad-on sa iyang anak? Di ba sa pamilya, kung may pangayoon ta sa atong amahan, it's easier to go and ask our mother? How much more Maria? Ikaduha, nganong kinahanglan pa man nga mogamit og rosaryuhan? Kining rosaryuhan usa ka simbolo. Nagpamatuod kini sa misteryo, sa kinabuhi, sa misyon, sa pagpakasakit, sa pagkamatay ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Atong gipamalandungan sukad sa pagpahibalo sa anghel kang Maria nga mamahimo siyang inahan sa Manunubos hangtod sa pagkabanhaw ni Jesus ug pagtukod sa simbahan, anaa si Maria. Sa tiilan sa krus, si Maria anaa. Gi-entrust ni Jesus kang Maria ang katawhan. Busa, si Maria dili lang inahan ni Jesus. Inahan usab sa tanan nga mituo kang Jesus isip Manunubos. Dili ba close sila? So mas sure. The easiest, the surest, the most beautiful way to God is Mary. Busa, ipadayon nato ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Sa pamilya, sa atong mga trabaho, sa personal nga kinabuhi. Ayaw pagpadala sa mga atake. Tungod kay kung giatake kita, tungod kay ang demonyo wala malipay. Kini ang kapukanan ni Satanas. Hinaot nga ang atong inahan mangamuyo alang kanato. God bless us all. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagay kanta. Uban kang Arkanghel Gabriel, Ave mahimayakan. Inaan sa Manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanangkon siya lalang sa Espiritu Santo. Ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapsayloan sa mga sala, ug sa pakabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang mahimayaong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among himatayi. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, Iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagsaka ni Jesus sa langit. Amahan Ama namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles ug kang Santa Maria. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa taotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa himaya, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan Ama namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-aw namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulaan ka sa babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa himaya, ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria, nga rayna sa mga angheles ug mga santos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka, Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo mga hiningin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabako dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagkop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa Mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, pamatia kami. Diyos Amahan sa langit, Kaluyi kaluy kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan, Kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluyi kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, Kaluyi kaluyi kami. Santa Maria, Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, Iampo mo kami. Inahan ni Kristo, Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, Iampo mo kami. Inahan nga putli, Iampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, Iampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabulin, Iampo mo kami. Inahan nga buutan, Iampo mo kami. Inahan nga takos daygon, Iampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Iampo mo kami. Inahan sa manluluwas, Iampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, Iampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, Iampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, Iampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Iampo mo kami. Birhen nga maluluyon, Iampo mo kami. Birhen nga matuuhon, Iampo mo kami. Salamin sa katarungan, Iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, Iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, Iampo mo kami. Kalis ni Espirituhanon, Iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, Iampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, Iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, Iampo mo kami. Lantawan ni David, Iampo mo kami. Lantawan nga garing, Iampo mo kami. Balay nga bulawan, Iampo mo kami. Arka sa kasabutan, Iampo mo kami. Ganghaan sa langit, Iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, Iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, Iampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala, Iampo mo kami. Maglilipay sa mga nagasubo, Iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. Rayna sa mga angheles, Iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, Iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, Iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, Iampo mo kami. Rayna sa mga martires, Iampo mo kami. Rayna sa mga kompisores, Iampo mo kami. Rayna sa mga birhen, Iampo mo kami. Rayna sa mga santos, Iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, Iampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Iampo mo kami. Rayna sa pamilya, Iampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pamatia kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami, Ginoo. Higampo mo kami, Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesus Kristo. Amen. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag. Ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria panahon sa COVID-19. O Maria, kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw isip usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag nganha kanimo kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipod sa mga katawhan nga Romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan ug nasayod kami nga ikaw modagan aron nga sama didto sa Kana sa Galilea ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami, Inahan sa Dios nung gugma, nga magmatinumanon kami sa kabubuton sa Amahan ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos ug gibati ang atong mga pagbati aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagom kami sa imong panalipod, O balaan nga Inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangalyupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon ug bulahang Birhen, kaluy-i kami. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Pagpaminawa, kini among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Pagpagtuo, palibasog ug pagpangaliyupo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabog na kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanhikayanon, kun ugaling kami daw walay kalaydong sama nimo, dunggana kami ug pasayloon mo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman.